Giablihan na gyud karong adlaw ang newly renovated swimming pool sa Cebu City Sports Center human kining gisarad-an Mayo sa miaging tuig alang sa maong renovation. Gawas sa Olympic-sized swimming pool, aduna say bag-ong 25-meter warm-up and cool-down pool alang sa mga swimmers. Usa sa mga kausaban nga inyong makita karong giablihan na ang bag-ong renovate nga Cebu City Sports Center swimming pool ang mga starting blocks o platforms nga kinahanglan alang sa mga swimming competitions. Matud pa sa chairman sa Cebu City Sports Commission John Pajes nga mokabat ngadto sa 25 million pesos ang budget nga gigahin sa private sector alang sa renovation sa maong facility. You can see how nice our pool is. We have a brand new filtration system. Our starting blocks are international standard. So for the next week, this will be exclusively used by our athletes for the CVIRAA. But after that, we will open this to the public. Niños, niños, go for gold! Go for gold! Go for gold! Ang mga swimmers sa Ninyo Swimming Team malipayon sa pag-abli sa swimming pool lakip na nga nagkaduol na ang Central Visayas Regional Athletic Association kung CVIRAA Sports Meet. Ron, pag abli nindot na kayo, like clear kay ang water, like nindot na kayo stanon. Nindot. Maka-practice gyud sila sa sakto nga size sa pool nya kanang malayo sila sa mga vices kay maka-focus sila sa sports. May pasalig sab ang Regional Director sa Department of Education Central Visayas nga andam na ang syudad sa Sugbo sa pag-host sa CVIRAA 2024. We are all set for the CVIRAA 2024 and then just 2 days ago na ngabot na uban ato ang mga delegation from different divisions, different town cities, no? Usa ang Lahog Elementary School sa mga tunghaan sa Dakbayan nga gihimong billeting quarter sa mga delegado gikan sa Tagbilaran, Bohol. Makita na sab nga nakaandam na ang mga portalets ug portabaths gawas sa mga classrooms. Ug duna say nakaandam nga mga water tanks pang pundo sa tubig. Saysay ni Principal Lilian Go nga usa ka gatos ka classrooms ang ilang giandam alang sa mga bisita. Billeting classrooms to make it class homes. For our Tagbilaran delegation. We also had our initiative. We tap the city government and MCWD to increase pressures for our water supply for Lahog Elementary School and Lahog National High School. Nangabot na sab karong adlaw ang pipila sa mga technical committee sa Tagbilaran City Division alang sa CVIRAA. Gani atong naabtan ang mga working committee gikan sa Tagbilaran nga nag-andam og pagkaon sa makeshift kitchen lakip na pud pagplastar sa ilang mga supplies alang sa maabot nga mga adlaw. When we arrived here, we were warmly welcomed by the principal and the faculty members. The billeting school is really a good avenue or a good place for us to stay in throughout the entire period of CVIRAA 2024. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV, Cebu.